Daghang salamat, Mr. Moderator. Pag-una na akong pangutana, muli daw sa frame sa ko within 1 minute. Kuridason ko itong imong pamahayag ganina, Brad Ray Condino, mga kadautan sa Papa, Inquisition, etc. Akong pangutana, sumala sa mong ipamahayag ganina, nga daghan kagibuhat kadautan ng Simbahang Katoliko, ang akong pangutana very categorical and very straight and candid, and please answer me categorically. Si Judas ka apostol, gipapatay ba na si Kristo sa pagbaligya niya sa itong Ginoo, nga may magtutukod sa simbahan nga gitukod sa Ginoo? Nakahimo ba si Judas apostol nga nasayop na ang tibok simbahan nga gitukod sa Ginoo? Tungod lang kay dunay usa ka Judas. Nasayop na ba ang simbahan kung dili na ba tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo? Tungod lang kay dunay usa ka Judas. Tumaga, Mr. Condino. Ang pangutana sayop outside sa topic. Outside sa topic, hindi matubag, outside sa topic. Atong iplastar sa ha, atong iplastar. So, gitubag pod ang pangutana nga dili niya dawaton kay sayop out of topic daw. Kaya ato pong ibalik kayo para huwag gigubot sa ato apong take pangutana. Mr. Moderator, I object because my question is very relevant to the topic on hand. Kaya siya may naguna, bisan kung mag-iskot mga papa sa Roma, siya may naguna, upang daot sa Katoliko, kadaghan dautan nga gibuhat, manang relevant kay si Judas, ipapatay man niya itong Ginoo pagbaligyan niya, dili na ba hinuon nga, matuod na simbahan nga gitukod ni Kristo, tugod lang kadunay usa ka Judas, sa 12 ka apostol, tumaga Mr. Condino, tugay na kung di kagatubag, kay musunod ko sa laing pangutana. Please, Mr. Moderator, sustain my objection, patumaga din taon siya. Okay, ang hangyo dinipod sa atong tigpangutana. Evangelist Condino, mo to ang iyang pangutana atong ihatag nimo ang panahon sa pagtubag. Batot nimo nagdaot ko, wala ko magdaot, katulik isang probinsya gibuhat, gibasa. Ay nagdaot. Diya lang ako sinulat ka libro. Sinulat ka kong libro kini. Katulik isang probinsya gingon dinhi nga ang mga pare miad ko sa mga pagubatan o naghimo mga degree. Dili na magdaot sa Katoliko. Ang imong pangutana, Okay. outside sa topic. Okay, ang iyang tubag sa imong pangutana na out sa topic. Balik nimo. Okay, Mr. Moderator, I would accept that answer as evasive, paglikay, dati sa gusto mo tubag. Mas proceed ko lain pangutana. Sumala sa inyong libro, America and Prophecy by Seventh Adventist dito sa Amerika, ang chronology na ninyo, 27 AD, ano domini, si Kristo nagsugod sa iyang ministeryo, human sa pagbautismo. Ang pangutana, kinsa may tinawd kini yung libro, 27 AD nagministeryo si Kristo, o ang tanang klase sa Biblia, Katoliko Protestante, sa Lucas 3:23, 30 AD nagsugod si Kristo. Asa may sakto ini, ang Biblia o kining 7th Adventist ka libro na 27 AD? Asa sakto, 27 AD o ang 30 nagsugod si Kristo? Lucas 3:23. Okay, salamat sa pangutana. Atong ihatag ang panahon sa pagtubag. Okay. Yes, Brother Alben, wala kumuhan aron pagpapatuod sa SDA. Wala kumuhan aron pagpapatuod sa SDA. May barok ko din negative side sa imuha. Wala kumuhan aron pagpapatuod sa SDA, ha? Diya ko kay negative side ko sa imuha pagpapatuod. Okay, salamat kayo. Sumato ihapong tubag base sa pagpangutana. Okay, atong ibalik po ang panahon sa tigpangutana. Objection, Mr. Moderator, kay siya ay nagtandog sa akong chronology kanina. Pag siya ganyan may mugamit sa chronology, relevant kay sa akong tema. Pag ako ganyan mo bakla sa iya sa chronology, dili na niya dawaton kay itong topic. Mr. Moderator, please sustain my question. Ipatubag din niya. Kung di sa katubag, ipagsulti lang at di niya matubag. Asa man 27 AD o 30 AD, Lucas 3:23. Wala ko mangutana. Kadali lang. So ang akong klarohon ang iyang pangutana din asay sakto daw ang libro sa Adventist or ang Biblia. Dayon atong ihatag ang panahon sa pagtubag ni Evangelist Condino. Mangutana ka sa akong gipamahayag. Wala ko man aron pagpamahayag sa Seventh Adventist Church. Ni barok ko din negative side. Sa inyo ha? Huwag yung kayo madawdaw na ko. Huwag yung kayo madawdaw na ko. Okay. So, ingunahin niya siya ang sitwasyon, Mr. Alvin, kung atong taga at pagtagad, atong gihangyo nga ipatubag, maor ng puto iyang tubag. So, mupadayo na lang po ta og lain pangutana, kay maor magiputo iya hapong itubag.
Ah, Okay, for the second time, Mr. Moderator, I will accept that as an evasive answer. Unya, pag-apirmar niya nga di sa mutubag sa mga pangutana. Sunod pangutana, sumala din sa inyong libro, America in Prophecy, page 532. Ipamahayag man din sa Seventh Adventist General Conference pinaagi ni Ellen Goldwhite nga there are real Christians in the Roman Catholic Church. Matuod kayo nga mga matuod na Kristiyano, mga Katoliko nga Romano. Kung sa mga akong pautala nimo, iman ni Uyunan, ang gingon ni Ellen Goldwhite sa inyong libro, American Prophecy, page 532, nga matuod na Kristiyano, mga Romano Katoliko, o imong supakot. Palihog ito bagang pautala, Mr. Moderator, this is very relevant, o ayaw na lang yun siya. Ang imong nadunggan ang Mateo 23:9 bira. Ako na yung instruksyonan nga basaha ang unod sa teksto, ayaw basaha ang litra, ang kining number, ano hindi ka makasulat. Kulay po, masabot na ko. Saktan. Diba? surat po na. Okay, sulat pang utana. Aron wala kayo masulat ba? Okay. Sulat pang utana, nag-ingong na ganihan nga ang akong pagbarog din nagamit ko bakat pinoda. Okay, tubag. Anyang tubag, kay ang gusto ko the perfect truth is the Bible. Kung hindi ko nila papa doon ang posisyon sa Katoliko din na tinod, mabasa din nila Catholic na, tinuod yun na 100% absoluto. Pero kung referensya pa, palibol pa nang nagsulat sa referensya, mabito lang i-revise sa nila, usbon-usbon. Karon bago lang, the truth about the Inquisition, ginigar na lang yung magipamahaya kanina. Gani protestante nga skala na nagsulat, wala na kumadako libro. So giusab na lang ang kamaturan ni Buwali. Bakak na lang karon ang karon katunang ligar sa imong gipamatuod kanina. Kaya di man lagi na Biblia. Okay, sunod pang utana. Okay, surat po na. Nag-ingon man ka nga bakat ang ako gigamit kay referensya la og dili Biblia. Pero referensya ako ganito ng Biblia. Nag-ingon din sa sinulat ni Father Ping Carion. Pare, paano nyo sasagutin sa pahina 125? Ang pagsisimba kong linggo ay nababatay sa utos ng Diyos. Exodo 20, versikulo 8. Pero, bakit dili? Okay, ang pangutana, atong ipatubag. Tubag. Tinuod, yun lang, nagibasi ko sa Exodo 20, versikulo 8. Ikaw nila kamutuon na rin sa pare. Sa maligamit, kay kagbatak, kung batak na para nimo. Sa akong tinuod na, kung saan mo gigamit? O, kung imo na yung pagkabatak, nigamit na kagbatak na referensya. Ni-affirman ko nga tinod, kay dino'y talatang ang gibasihan. Ikaw wala. O, may sabado diha. Nalit-papulit ka na sa pwede. Ako nang iklaro sa imuha kung tinuod ba ni. O, lagi. Gitod ko niya ang Exodo 20, versikulo 8, nga ang pagsisimba kong linggo ay nababatay sa utos ng Diyos. Bingong ka nga tinuod, susuuyong ka nga ikaw nagbakat. Kaklaro ano? Okay, ato ipatubag po sa ato ang Kabakat ani, asa may linggo sa Exodo 20, versikulo 8. Ano pa sa magkalang kapagatan, kalawa pa rin mo gamit. Tarong, kung ganina yung magigamit pa may encyclopedia, mga bias kayo. Pero kaya, kailaban mga sa paning Katoliko na mo, napaisitas, sakto na lang, karoon na ka na husto, diferensya. Karoon na, kaya isita sa Biblia, ganina, bago pa sa punta ko, mapuro tumakat, kaya nilaban na ito ni self-serving evidence, mananapakas ka sa yung pagutana, panilitan ka na lang. Kung mabasa na ko sa Bible, na kini siya sayop, dawaton mong kapitihan. Okay, Ang Exodo 20, versikulo 8 nga walay linggo, dawaton mong kapitihan. Basahan na ko, Bible. okay, atong ihatag ang panahon sa pagtubag. Okay. Daghang salamat. Pero pag-utan sa kunin mo, counter ko basa sa Biblia gapon sa mga nga kapiko. Okay ko, para tabla ka ba, para firma. Patingugon mo kunin mo sa akong side ka mo relevant po alang nga punto, di kay ikaw na mo tingog, di ayaw mo lang kong padawaton direkta. To be fair, Mr. Moderator, kaya ikpapahulay naman di naman ni Boy Tema. Ikpapahulay na rin, objection Mr. Moderator. Ikpapahulay na nila ay na nila Tema. Ikaw may nagwala Gabriel na dili ako. Mga Mr. Moderator, i-roll out na dili na sa Tema. Kung imo lang idawaton, magpahayag po ko sa ipang. Ano yung papahulay, Mr. Moderator, akin na ito, akwan, papahulay sa Atong garohon. Okay. Dawaton man niya, So, okay. kung mabasa na ko, dawaton man niya ang kapitihan. Ang open na kanina dito sa pikas, namay tema dire. Namay specific na tema atong basahan na. Prove that the Roman Catholic Church
is the one true church founded by Christ in Jerusalem on 33 AD, according to the Bible and the reference. Okay. Nangyatag. Karon, ang pangutana din kanina na kung mabasa niya ang sayop to, mo yun batang mapildi. So, evangelist ko nino, mo po ito iyahang tubag sa imo. So, atong ihatag nino po, ang pagpaluwa pangutana, kaya kung di na ni masubad, biyaan naman isumalas ng kasagutan. Dili ka mangutana balik na ko kay ngin mo karon balik pagtubag. Ayaw mangutana balik na ko kay ang imo karon pagtubag. Pusa. Sumala sa akong ingon din nga kining gisulti din na pagsisimba kong linggo ay nababatay sa utos ng Diyos, matod pa sa inyo ang pare. Kaya kaganihan, murag pugson ko nimo pagpagpana ito sulat ni Mrs. White pa. Pugson ko. O, kini. Sa inyo, pumibalik. O, ang pagsisimba kong linggo ay nababatay sa utos ng Diyos, Exodo 20, versikulo 8. Kung mabasa na ako sa Exodo 28, nga dili linggo ang nakasulat. Tawaton mong kapilihan, malaog ka, puhuli kang sibot karon. Okay. Okay ha. Dali ang iyang pangutana. So, parang clear, ikaduha na rin, ikaduha na rin na, ang sabon ano, kung hindi masulbat, mukha siya magkayang pangutana. Atong ipatubag sa ato ang Igsoon Catholic Church. Mr. Moderator, I thought nag-roll out na nimo, kaya gibasa man nimong tema nga specific, pamatudan ng Iglesia Katolika Romana, gitukod ni Cristo sa Jerusalem 33 AD. Wa may ipapahulay dito o ipahulay Domingo. Kung ibutangan na o ipahulay Domingo sa tema, di relevant na pangutana, manang ibalik ng moderator, please sustain my objection nga i-roll out ng iyang i-change niya yung format na question kanang relevant sa topic, within the topic. Okay, salamat sa mga pangutana o tutubag ko niya. Ikaduhan na ito nga Cristo. So, mga po ito yung tutubag ko evangelist. So, matapos kasagutan na ikaduha kung di masulban, buwan na ito laing pangutana. Okay, evangelist ko dito, laing nga pangutana para nimo. Dinhi sa doktrina Kristiyana, ang mga sugo dyan sa Diyos na pulo, ikatulong sugo, sampuson mo ang mga Domingo o pistang igdilihi. Tinawag na dili. Doktrina Kristiyana, tinuod na dili. Pro-church ang ato topic, apil ni, ayaw kayong nangadili ni apil. Mr. Moderator, pagtutubag na ko, Brother. This is a challenge and a showdown. Musugot ko, tubagon ko na, basta showdown, pag mabasa na ko sa Biblia, nga Domingo na ipapulay, sakto na niya. Sumala sa Biblia, duway na yung sa itong gisabutan, pildi ka lang, kung kalaog ka. Ayaw pagkuhan. Oh, Kaya challenge ko rin. Putubag ka karon. Putubag ka karon. Okay. Kaya ang imo hanggaron mo yung pagpag... Atong ihatag niya ang panahon sa pagtubag sa pangutana ni Evangelist. Okay, tubaga ang pangutana. Ano yung tubag? Ang tubag na ana nga Domingo ganay papahulay, buhat 27 duway version. The Christians even at this time have changed the Sabbath into the first week. The Lord's Day, as all Christians now keep it. Tanang Kristiyano, nagpahuli na kay Domingo na Lord's Day. Muna tubag sa imo sumalas Biblia. Walang mo, mudawat to sa imo challenge, di na ka mudawat. Wala na tubag, imo pangutana. Natubag na pangutana, Mr. Moderator, lain na pangutana. Okay, sunod nga pa, ato na pong ihatag ang panahon sa pangutana. Mo ito'y tubag. Mr. Moderator, ang akong pangutana mo ni. Okay. Lalo na Ben Paminaw. Okay, pangutana. Ayaw kang bagkat sa uban nga libro kay ang Exodo 20 akong gisulti. Exodo 20 akong gisulti ni. Kung tinuod ba nga Domingo ni? Tinuod ba? Klaro kayong pagkakban? Oh. Para yung pangutana. Okay. Dere. Dahil pangutana. Okay, alam sa ko na Sa kasayuran. katisisip. Ipaluwatan niya siya. Pag hindi ako na po niya masulban, bami na po pangutana. Okay. Okay. Okay, din eh. Katisisip, ingon din eh. Okay. By tradition handed down from the apostles which took its origin from the very day of Christ's resurrection, the church celebrates the Paschal mystery every seventh day, which day is appropriately called the Lord's Day or Sunday. Kano sa man mahimo nga Sunday ang ikapitong adlaw? Ano ang tubag? Buhat 20 versikulo 7. Unom sila kaadlaw dito sa Tuas. Sa
sa ikapitong adlaw, unang adlaw sa semana, Sunday, Domingo, nagtipik-tipik sila tinapay. So, Eros version, buhat 20, versikulo 7. Buhat 20, versikulo 7. Ay, time na. Nindot kaya ba minawang? Time naman yun. So, sinikaray yun pa yun. Abot naman ang time. So, panahon na po sa 20 minutos na pamahayag sa ato ang negative side. Layo ka man kayo. Side by Evangelist Recum Dino. Evangelist, imo ang panahon. Okay mga igsunan, okay na ang ato ipadalon. Matod pa rin na ang Santa Iglesia Katolika kuno mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan na inilang Santo Papa sa Roma nga inis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Mga kaigsunan, ang akong ipahatagan og kabug-aton dinhi nga kini nga basahon. This was written in 1593 by the Spaniards, the first book printed in the Philippines according to Philippine history. First book published in the Philippines nga ang pagkasantuson ang Domingo mga pistang iglilihi. Diha sa Napulo Kasugo, nagsulti siya kaganiha nga ako nagsulti og bakat. Tanaw na to kisay nagbakak. Klaro. Gamit ang Biblia. Ingon kang gani ko mo gamit og Biblia. Nag-ingon ninyo. Lying is the characteristics of the opponent of Christ. Ang opponent ni Christ, liar, lying, imuhan na ng problema. Oh, na. Imuhan na problema, di na ako isulti. Oh. Lying is the characteristic of the opponent of Christ. So, kisa may naman kagnin hikaron. Kaklaro, ana. Nga kaganiha, isulti ka mahitungod sa Seventh Adventist Church. Huwag man gani kung magpangatuod ng SDE ko. Di ako aron sa negative na side sa imuha. Ang imuhang kamatudan, ang Roman Catholic Church, ayaw balik din sa SDE. Kay wala kay katungod ni ana. Kami ang angayan magpamatuod ni ana. Pamatudan nimo ang Roman Catholic Church, gitukod ni Kristo sa 2023 dito sa Jerusalem. Sumala sa Biblia o referensya. Tanaw na ito kining Spanish Bible. Sige daw. Lagi mo ba din higadiha sa doktrina Kristiyana? O, nga ang ikatulong asugo pagkasantoson mo mga Domingo o pistang iglilihi. Okay, gingon din Versikulo 8, 20, Exodo 20, versikulo 8, muna klaro. Acuidarte del día de sábado para santificarlo. 6 días trabajarás, harás todo tu trabajo. Pero el día séptimo es día para descanso. Sagrado to Diyos, sagrado to Yahweh. Muna ang tinuod. Dili niining. Pagkat, unya, ang katesisim, ang Domingo na himo na 70, asa man kuno na sa kalendaryo nga ang diksyonaryo nga ang Domingo na himo na mahinoong ikapitong adlaw muna lipat-lipat muna ang pansayawa lipat-lipat kaliwat sa bitin lipat-lipat muna mga kaigsunan kagaliha Bible kagaliha mingon siya nga ang Roman Catholic Church mao ang iglesia katua sa Daniel 2 nga iglesia nga magpadayon kini hangtod tanaw na to ang Roma amin pinadayag. Okay. Pinadayag 14. Biblia niya 14. Versikulo 7. Og sa magkusog og misunod ang laing manulunda ang ikaduha nga nag-ingon nagunob na ang bantugang Babilonia
ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa pino sa iyang mahugawng kaulag. Mingon siya nga ang Roman Catholic Church po kanang iglesia nga muhangtod sa kanturan nga to paingon sa Jerusalem. Ang Biblia nagingon, nagon-of na ang bantugang Babylonia. Tanaw na to, ugin sa ning Babylonia. The punishment of Babylon is now described as an evil, metaphorically under the image of the great harlot, who leads people astray to idolatry. Babylon, the symbolic name for Rome. Babylon is the symbolic name for Rome. Is graphically described as the great harlot. Ang Roma, ang Babylonia, pagsulti sa balang kasulatan nga Babylonia, buti pasabot na ng Roma. O kunya, mao kini ang bigaon nga babae. Pastila. May anhe pa man mo yung taon Mindanao. Bigaon. Bigaon. Nganong bigaon? Nganong bigaon? Nganong bigaon? Vatican confirms report on press raping nuns. Nanganhe pa man mo yung taong Mindanao. Philippine Daily Inquirer. Oh, Vatican confirms report on press raping nuns. 23 kanasod, including sa Pilipinas, ang mga pare, mga bishop, gabang rep o mga madre, muna ang pulikat. Matuod ng iglesia. Mario Josep. Kanasod. Ang Biblia nag-ingon nga bigaon ng babae. Nakaako pag yun mo pag-anig Mindanao ba? Okay, doon ay mga reaksyon sa mga tao base sa nasabutan nga dili magsulti og gago itsutira labi na daw kuno ang burikat. Okay, ana na lang ang concern sa mga katawan. Bigaon dire, bigaon okay lang. Basta na sa Biblia. Pero bigaon o burikat puro man na. Ay ko kay nang kadahi ang meaning. Ayaw yun mo pagtuga-tuga mag-ingon nga ang Roman Catholic Church gitungkol ni Kristo. No! Babylon is fallen because her priests are immoral, corrupt, murderer, liar. Unsa ba? Mone ang gingon mga kaigsunan. Matod pa sa church history by Monsignor Espitire, the Roman Catholic Church is corrupt and immoral, spiritually bankrupt. Monsignor Lawrence Espitire ang nagingon. Sa 50 milyones ka mga erehes ang ipagpatay sa Roman Catholic Church, nangayog, pasaylo ang Santo Papa. Ayaw ninyo giingnan nga ang Inquisition dili na iya sa Roman Catholic Church. Pakibasa. Inherited fortunes from their secret fathers because the Spanish press and control of much wealth during the Spanish era to terrorize people into doing what they wanted, even if they were cruel and arrogant. Mga igsunan, during the Spanish times, for 300 years, 333 years, ang mga katsila din sa atong nasod, openly, na nagahimo o magpagamit, mga pare, mga bishops, pira sa mga pare na maayo karon. Kaya naay po yung mga pare na mapili. Pero during the Spanish time, matod pa, niining mga libro nga ato gunitan karon mga kaigsunan. Usa ka guide sa history, church history by Monsignor Lawrence Espitire, Doctor of Canonici, Juris Doctor and Doctor of Philosophy. Matod pa niya din mga kaigsunan nga ang mga kaparian gikan ang corruption gikan sa pare
Bishop, Cardinal, Roman Goria, hantod kaingon sa Santo Papa ang korupsyon sa mga simbahan. Busa ayaw yun may katuhay din nga ang mga simbahan gitokod ni Kristo kay dili lahi ang ipangpahin nila sa gobyerno o sa papado mag-igsuran. Hinungdan ng kanang simbahan na dato ikan sa ininom na mga propiedad sa mga katawan ang record ng pamatuod. Busulti ko niya na kay naa. Hey, salamat sa pahayag gikan sa SD Church. Karon panahon na po sa cross examen. Sa gihapon mga igsoon ato pahinumdom nga mao tong ilang kasabutan kasi mabalik sa kaduha ang pangutana. Way kasultanan mabalik maglain pangutana. Okay, panahon sa pangutana atong hatag ang panahon ni God Alsen. Salamat Mr. Moderator. Wala kong katbang si Brad Ray Condino nga tingataw sa kismailing mga manidugay dito matigwan ni Brad Ray. Una nga itong pangutana, itong gisgutan Brad Ray nga mga pare ng lugos sa Brad Ray walang simbang katoliko dili na tunood sino ko ni Kristo. Yaman sa imong libro sinulat ikaw may author ni Armagedon Countdown Prophecy and History by Leonardo Condino. Gisgutan niyo page 57 kaparian misionary manglugos sa mga Madrid. Nga sa page 58 ningon malagi ka. Ako hinon magaingon nga dili tanan pare nagabuha kay ni. Ano ba? Iba na nguyunan ka doon. Nga dili kay tanan dili kay generalized nila. Nguyunan nimo. Nguyunan nimo. Okay. At ano tana? At ano? Ito. Tuwag na ko. Gisulti na nako mga kasagaran sa mga pari kapangrip o mga madre, mga kardinal sa kapangrip. Piling kanan, eksakto na diya ako nito. Okay. Kinausta ka ba? Okay. Sulod pangutana. Wala ka ba ko ka? Wala ka ba kumakas na yung ikot na nagpalit ka na ko, Pedro? Daghan salamat nga niuyon de ka nga dilang tanan sa tupa kalso din ang argumento nga dili na tinuod kadi maday tanan. Salat ka tana. Kaya nga sa tupa pa sa Roma imong gibasa. Langayon pasaylos ti mo kalimutan sa kasalanan nga nabuhat sa simbang katoliko. Ang pangutana nato sa nga bagag si William Miller o si Ellen Content nga 1844 matapos si Kristo ang mga sa Adventista nga nabuhan o balagwan tagatag sa pastor wala giuli nga nabuhan. Nangayon ko si Miller. Nangayon pasaylo wala. Tumagang tawag. Ang pangutana. Okay, naway magpasaylo si William Miller. Okay, sunod. Si William Miller. Baptist ka, diba? Baptist ka naman si William Miller. Adventist siya pero dili 70 Adventist. Okay, salamat po ba? Adventist siya kinagulat sa Ginoo. Pero dili 70 Adventist. Okay, salamat. Atong ipa. Sunod na po niya pangutana. Okay, salamat sa nilid katubag. Buta sabot klaro tayo, mawag din na saylo. Sunod na mutana, sa Apokalipsis 17, versikulo 5, duway rhymes sa Bible. Yingon dali, the city, the devil in general, understood of a particular city, which is pagan Rome. Akong pangutana, pagkano man lagi nga Roma, di man lagi, Romano Katoliko nga simbahan ni Kristiyano. Kinsa may napagaktibo, ikaw nga mingon ka, Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Babylonia, o ang duway ng version, kapagano na yung Roma. Kumagang pangutana. Ang ingon na rin Roma, both pagan at Papan Rome. Pag ingon nga Roma, both pagan o Papan Rome. Kaya ang pagan Rome was ruled by emperors. Pagkahugno sa Roman Empire na itong 476 AD, pagka 538, ang papacy take over. Tanaw na to ang Philippine history, world history, by Ugando. Ugando, di naman. 5 minutes, 1 minute sa akong pana. Okay, wala ka mahunan ng 1 minute post pagkabag. Pagkana, basis ka sa buta. Ugando, world history. Wala. Okay. Ngayon dia, sa page 212, with the collapse of the political powers of Emperor, the people looked up to the leadership of the Christian Church, which by then was firmly believed
gradually he took upon himself the powers that once belonged to the state, as restoring order, settling differences between individuals, kingdoms, and nations, and administering justice. Lastly, the organization of the church. Tayo sa pagtubat sa pangutana. Sunod na po ka mga ato na pong ihatag ang panahon sa pangutana. Okay, dagang salamat. Ako gipangutana Biblia sitas Bugda 17:4. Ano yung gitubag? Secular na po history. Wala ko pa. Halika na kapangutana. Sumala sa Biblia. May mabasa ka ba? Roman Catholic Church sa Biblia? O wala? Doon adik to sa Encyclopedia. Yung gibasa. Nandito ko na sa mga tao. Ganina, ayun ka. Sita sa Biblia. Ayun ka ganina sa Biblia. Nagkaroon ka, iwaday sa Biblia. Ang puno na mo karon nga nalimbungan mo mga tao, kay iwaday sa Biblia, tuwaday sa diferensya. Ang puno na mo nalimbung ka. Okay, tanawon na to. Okay, ato Okay, ang ipatupad ang sa pangutana. Pinagaya 17, uno pa yung sa 6. Komentary kinin ninyo sa Pinagaya 17, gingon din eh. Babylon, the symbolic name for Rome, is graphically described as the great harlot. Tama, harlot, Rome. Kung Roma, both Emperor, Pagan Rome, o Papang Rome. Kita na, gisilip niya. Isa may nagpagkakaroon. Okay, ato ipatupad ang pangutana. Diba sa ng Biblia, ang komentaryo, wala kayong Roman Catholic Church, Roman na syudad, Tagano. Kasi ato na ikalatun. Sunod ka pangutana. Next question. Nibiling tuloy mo kanina pangutana, nga Iglesia Katolika, Apostolika, nagtukot sa Apostoles, Epistolis 20, may uyon ka. Sunod pangutana. Diingon sa imong libro, Armageddon Countdown, Prophecy and History, by Rinaldo Condino, page 115. Usa sa mga apostoles sa Ginoo, mao si San Marcos. Asa mabasa sa Biblia? Si San Marcos apostol. Basa! Kapitulo 22. Huwag kayo mabasa, pindi ka na. Naong sa stage. Ang Biblia mga kaitsura. Ang 12, gikan lang nila sila ang 12 ka mga apostoles. Ang 12, gikan lang nila 12 ka mga apostoles. Gipadala ni Cristo. 12 ka mga apostoles. 12, gipadala nila 12. 12 ka apostoles. Ang ilahan sa New Jerusalem, ang ilahan mga nganan to sa langit. Okay, ato ipapalukap ang pangutana. Sunod pangutana, kini yung umayag sa 115 sa mong libro, usa sa mga apostoles sa Ginoo, kategorikal kayo, mao si San Marcos, asa kapitulo bersikulo ini sa Biblia. Ay ang mag-isip itong 12, kawin namin si Marcos dito. Si San Marcos apostol, page 115. Salamat sa mong libro, kasi nakalimot ka. Asa sa 16 Gipili sa ginawa ang 12. 12, tuwing mabosol sila silipin. Atin na ka. Okay. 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 Sunod pangutana. Lain na pangutana. Sa Salmos 9:11-12, akong basahan sa King James Version, ngayon dire, sing praises to the Lord which dwells in Zion, declare among the people his doings. Yung mga buhat, kung saman, when he make inquisition for blood, he remembers them. Ang Ginoo malagi naghimog inquisition. Sumala sa King James English Bible, Salmo 9:11-12. Akong pangutanan nito, kunta ka na sa inquisition sa Ginoo. Kung baka sa pangutana, kunta ka sa inquisition sa Ginoo.